welcome back again to my YouTube channel for tonight's video. As what you can see, tanawang ngit-ngit na ang palibot. Anto ang mga FB sa likod. Kaya na ako sa Carmen karon. So for tonight's video guys, since today is birthday ni Arnold, today is mag-opening pud me sa amo ang Christmas lights. So yes, Christmas is in the air sa Baguio Funeral Home. Yes, so mao na siya oh. O, na may pa-lights diha, na may pa-Christmas lights. So, karon is the grand opening sa ato ang Christmas lights. So, para, kay ba, nabiya mo, ang atong business is, kanang, paano ba, for pain, nang naka sa, kanang feeling of pain and sorrow. So, karon nga Christmas season, imbis nga naaka sa kanang, naapakasa ka ng kasakit, so at least inigsod ninyo sa among office, medyo mahupay gamay inyong kasakit tungod sa atong Christmas decorations and Christmas lights. Yes, so karon ato na nga mag-opening ta sa ato ang Christmas lights. So kana ato na siyang i-open and na ako'y pa-surprise ninyo guys nga amo ang highlight sa amo ang Christmas lights. So amo ang highlight guys, and it's a surprise. And today ato nang tonight ato nang mag-grand opening ta sa ato ang Christmas light. So nahuman na may kanang install niya, dili pa jud siya final guys, dili pa siya maoy final kay ganina pa malagi may nag-decorate ani. So napay mga kanang kuwang ba, napay mga missing nga mga ipamutang na sa office. So kani siya is kuan pa lang ni siya kanang dili pa ni siya fixed and final, but kini nga lights is mao na ni siya. And karon ako ipakita ninyo ang special light sa Baguio Funeral Home Carmen branch. Sa Carmen branch pa lang ni siya guys, Carmen branch, the main branch nga nay pasabog, bonggang pasabog ang Carmen branch. Okay, so nindot kayo among lights karon. So ato na nang pasigao, let's go. A few moments later. Guys, so karon guys, ato nang pasigaw ng ato ang Christmas lights in 3, 2, 1, go! Christmas is in the air sa Baguio Funeral Home. Ayan, wow! Nanawan nyo guys, Christmas is in the air. So nice ang ato ang mga lights. Yes, pero dili pa na siya mao guys, dili pa na mo ipasabog na to. So sa sud sa office naami pasabog nga light. So mana siya ato ang pagmudong mo diri sa Baguio Funeral Home og gabi so mo ni siya pangbungad ninyo guys. Oh, di ba? So imbis nga namo sa feeling of pain, feeling of sorrow, pag makikita mo ning atong office mura mog mahupay gamay ang inyong mga kasakit. Yes, so mo na siya ato ang pa-lights. Oh yes, so mo na siya ato ang pa-lights. So karon ma-change na siya guys, ma-change ang iyang kanaang klase sa pagsiga. Yan. So, muna siya guys. So, karon ako naman pakiton guys sa ato ang kanang special light prepared by Baguio Funeral Home. Ayan, narag logo ha, narag logo. Ayan, Baguio Funeral Home Christmas lights. Yay! So, nanatay pa lights guys. So, karon mo sud ta guys. Pakiton mo na ho sa pinaka-highlight ani nga to ang Christmas lights sa Baguio Funeral Home. So, pakiton mo na ko. So guys, nanata sa office. Wow! Napoy pa lights and then natay kining pabutang-butang diha sa ngilit sa Arcuba. So naputay pa Christmas tree diha. Yes, so karon ang atong pinaka-highlight sa ato ang naputaw sa ato ang ato ang haligi. Napunta. Wow, nice kayo Christmas lights. And so karon guys, are you ready? So ang pinaka-highlight sa ato ang Christmas light din sa Baguio Funeral Home, as in Christmas is in the air in 3, 2, 1. Oh no! Oh no! Oh no, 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 no. Oh yeah! So nice kayo atong Christmas lights guys. Tanawan ninyo So, di remote pa siya guys. Usob-usob na Okay. Okay. Tanawa. Lain-lain siya color. Na ay yellow, na ay green, na ay violet, na ay orange. So, grabe. Ayan. So, Merry Christmas!
Okay guys, so grabe kanino totong Christmas diri no? Okay guys, so mo na ato ang Christmas light sa Baguio Funeral Home. Christmas coffin. Christmas coffin, yes. So mo na siya ato ang Christmas coffin guys with remote pa ni siya. Ayan. So kani with remote pa jud ni siya, pwede nimo siya ipislit kung unsa lang nga color imong ganahan. So imo ni siyang pisliton. So, nice kayo ato. Amo ni gitawag nato og Christmas coffin. Yes. Months naman ta guys, so natay pa promo sa ato ang Christmas coffin. Ayan. So mo ni siya nindot kay siya full ni siya guys. Klaro tanan hasta imuhang kailukan diri sa kilid. Kabuktunan klaro kayo and dapat kay mga lights diha. So yung ana ato ang Christmas coffin. So bisan og nipahuway na ka, at least na feel gyapon ni ang Christmas. So, bisan kung di pahuway na ka guys, o natug na ka, padung na ka sa laing kalibutan, at least, baw ni mo ang Christmas season. Feel gapon ni mo ang Pasko guys, bisan o kuan. So, mo na siya nga, kung gusto mo mga feel, dong na mo sa Baguio Funeral Home, ari na ninyo makita o mapalit. So, nice kayo siya guys. Asa mo makikita na? So, dire na ninyo i-avail guys, kaya kinanidutan tagaan pa mo mga freebies. And more discounts, big discounts and more freebies. So, dire na ninyo matagamtaman ug masinati sa Baguio Funeral Home. Mo na, usa pa may ginugay. Usa pa may inyong gilangay. Dong na mo dire guys, kay natay pa promo karon. So, mo na siya ito ang Christmas coffin. Yay! So, guys, I hope nga nalipay mo sa itong Christmas coffin. So, mo na siya itong pasabog, no? So, wala na inyo ang mga Christmas lights niya sa mga Christmas lights dire. So, thank you so much for watching. I hope nga nag-enjoy mo sa itong Christmas lights. Don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell for more updates.